Kaligo na pa! Ay, sig pamisik na ba? Sumuka ni mo, no? Wow! Sama niya akong kadate eh. Akong bata na ligo. Bata pa gina yung bataan. Hindi pa gina pwede yabon day. Ay putik kami na naman di akong igsuon di dayo. Wala. Ay kung ang wala lagi kay agin ako na lalaki ko. O ganito, huwag mo kung siya magiglaan sa kuha ko. Ug barkada ta, natural imo ang tanang una-una ba barkada kay tao di ka gusto makuba ato pagkabarkada. Buha nga itong ganina, na bad trip man ko eh. Ano man? Ay, kaya dikit-dikit lagi sa kuha. Ay, ano man? Malaan, tag uyab ba? Ano dayo? Usad dayo. Pakilang nila. Palang, uyab ko ni mo. Kain na ba kayo ng mga tao, mga amigo na ko ba? Maot day ko para... Di ba noon? Salamat kay ko no, nangabot na dire. Nasipti ta. Ligo karon. Ah, maligo. Nya magtupis-tupis na pugka. Ano day? Malaan na pugkuan ni nangadarit ko nimo. At least sexy ko. Sama na, Nagtupis ko. Oh, nindot kayong ano. Pangita sa tagkuan bi. Asang guard dire. Kaya ka. Mag-ilis. Unsa day plano gid mo? Malikot taon sa din ng ano ng swimming pool day. Sa natanawon. Sama na niya. Unsa may tire nimo? Pupis-pupis ka. Si Fred. Bag nimo, pira kaya ra nimo dito? Ah, mayroon ako. Sige, ulat lang ko dire. Hala, sige dulag yun. Maliko na ta. Scott awan, matay na nung. Okay, pasangin lang. Tara na maliko. Sama na imong suot oy. Atay na pagkuhan sa papa karon. Sakpa na pagkuhan ni. Ingana kag suot para ba kay mga kuya isog kayo. Daganan ni mo gyaw-yaw oy kung dili ka gusto mo uban dito. Ligo na dito ka. Kuha akong bag. Nang bag ito. Oh, nakong bag dito ka. Bahala ka rin, kuhaon ako itong bag. Sabayan na eh, matakar. Nagbilin sa yung gamit dito. Lawa, sabi. Lawa nyo eh. Sa baa di way laing kuan dire. Ay, bak. Kayo hindi ko pa murag. Ato sa ko, pasok ko. Dala sa mo. Sige. Balik na ko rin, ha? Lamat. Sige. Oy! Ha! Tao, labi yung patubig-tubig na nag-chicks din rin, oy! Sabi na, lakim na yun, eh! Wala, pasi! Uy! Kine! Siyan! Ayoko. Awak, magbabahan din na lihat, eh! Naara mo din yung mga chicks, tri dayo. Lamiyag tutoy gini. Ay putik kami na naman di akong igsuon di dayo. Hoy, alin na ba? Kaligo na Ay, pa. sig pamisik na ba? Sumuka ni mo. Unsa mga patakar, magagligo na eh. Kung bata, maguna diyan. Di pa eskwela man sa mga ginikanan, no? Huwag mo ng barkada kauban lagi niya. No, ako. Akong bata na ligo. Bata pa gina yung bataan. Hindi pa gina pwede yabon day. Sama niya akong kadate eh. Magsige mag... Nagusa na ining swimming pool diri pa-display. Tugay na ito, manghulian niya eh. Naara gyud mo diri mga buanga mo. Karon lang gyud mo. Bahala ka day, karoy ligo day. Solo dia. Sige, istorya ninyo. Tara na, babaligo na ito. Ikaw, siyempre. Isa pa, hindi po maligo lagi. Kaya makita ang si papa dia. Asampaan na punta. Ano sa mong duwa niya? Awa, oy, mong kuya o. Ikaw man ang Absent ta. eskwela makauna makadre. Ikaw pa. Usa man ni pa, ikaw man ni mangot pa. Laag man sa buwan ano. Usa man yung plano na ito. Ala ko na eh. Wadyo ko sa laan na yun. Diara ka, pabuta ko diya. Bantay lang mo. Hindi ay lagi kung inaan ng wala. Lagi wala. Ay kung inaan ng wala lagi. Kay agin ako na lalaki ko. O ganito, huwag mo kung siya magiglaan sa kuha ko. Ug barkada ta, natural imo ang tanang una-una ba barkada kay tao di ka gusto makuba ato pagkabarkada. Sorry na kani, wala ko lang ituyo ko kay siya may gusto Pero mas magiglaan. pag wala nimo gitoyo, Unan lang ko kulit, kamo
natural. Ako gini sabay, alang man kita magsabay. Dahil ko kay paminaw no. Ina, ano mahuan eh. Mintir man tama. Sige. Wa pa ta naghuman. Mag-abot ha. Yang, ano si Winston niya? Yung sa man tumingin. Usa gyud unsa? Ako na to, ning uli na. Usa man tigusa man ito ni mo day. Ikaw kinahanglan pa imong suotok. Kita na dahan ki mga tao. Kay maulo, tapa uli na. Hindi ko na kaya pa na magpangka. So what's up guys? Mao ito ang among video karon no. Naadito karon sa Golden Palace. Og shoutout ko sa tanan mga nananaw. Shoutout ko sa inyo tanan. Ilabi na dire. Og shoutout po dire sa swimming pool. Guys, kaya gid siya sa tinuod lang. Og mao to guys, Kuya Winston, Tagum Biners og Pangga Maria. So, bye-bye.